Abi no, padayon ta manghigala, adlaw na usab karon nga maayong buntag na usay kanaton tanan. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Adlaw karon nga usab tarong adlaw manghigala Martes no, pizza 4 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025. O padayon kita maghigala sa atua nga mga buhatono ni ining kabudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pitsa 4 na kini sa bulan sa Pebrero. Aboy na mahigala na ato dahil nga timbayaon ng may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, o ingo manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao. Yan binigay ng akong mga classmates mahigala, no? Father Obing Masyon, din na sa isla, igi manusab si Father Dami Hiramis, diha dapit sa may Himalalod, o si Father Tonton Arnaiz, dinha dapit sa may kining Batinggil, no? Pare sa parokya din sa Batinggil. Ako pa mga classmates sa Cebu, si Father Mario Atienza, Father Joseph Anore, Father Peter Necesario, Father Rom Narca, o yung manusab si Father Glenn Banson, si Father Joseph Anore, si Father Tonton Medina, Father Joey Belsinia, si Father kining Monsignor, no? Tingting ang kahas, no? Muna ako mga classmates dito mahigala, no? Nya dito sa kining dito sa Maasin, si Father Dudong Cordobes o si Father Samuel Papa, mga mangiitan, manghigala, no? Mga buutan nga mga kaparian. No, okay, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon ug ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabudtuhon. Abay no, balitang simbahan nato mahigala, CBCP New Bishop, no, ang Archdiocese of Haro mahigala, aduna na kanoy bag-ong obispo nga siya mao si Bishop Medifil Billones, ang Karnhi mahigala Auxiliary Bishop of Cebu. No, 29 years ago naordinahan siya isip usa ka pari ni ining maong diocese ug karon mibalik siya, no, dili aron paghukom sa mga buhi ug sa mga winatay, kung dili aron mamahimo isang bag-o nga arsobispo, no, dinha sa Archdiocese of Haro. Medyo siya mo imopili ni Archbishop Lazo, mahigala Romulo Lazo, isip o kadiritan naman si Archbishop Romulo Lazo. Yagikan kini siya mahigala sa Cebu. Siya mao'y Auxiliary Bishop of Cebu, sakop ni Archbishop Jose Palma. Ayan, no? Lala, no? May muto na kanatuntanan. Kauban ni sila ni mga Auxiliary Bishop ni sila, kauban ni siya ni Father Ruben Labajo niya. Si Father Monsignor, si Bishop Ruben Labajo, tuwa naman, na-assign naman po dito sa kining bag-o. Siya ang pinakauna nga obispo sa gitawag natong Agusan, no, dapit sa Prosperidad Agusan. Ayan, no. Dahala, no, may mudto na kanatong tanan ang kinaot kita nga nakitang katinas ka panglawas. O sa Vatican News may higala, Pope Francis nanawagan karon sa ang mga kaobispuhan sa Amerika, no, bukas sa pagpakigdialogo sa Trump administration mahitungod sa migration issue, no. Mahinumduman nga medyo gikomentaryohan o gamay, no, ni Vice President Vance sa Estados Unidos ang mga obispo, no, nga matud pa maoy ilahang gitutukan ang gitawag nato og funding alang sa mga migrants, no. Medyo pud ba nasakitan pud in taon ang mga kaobispuhan nato sa Estados Unidos. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahan ni ining kabudtuhon ug ari na ta manghigala sa ato ang catechism. So ari na ta sa atong hisgot ginagmay. Aboy no, atong hisgot-hisgutan. Number 1 is, what are the ways in order to test the authenticity of a miracle or apparition? Saon man nato pag ila ang katinud-anay sa usa ka milagro o aparisyon. Aboy na mahigala. Number 1 is,
Evaluation of the personal qualities of the person involved, no? Atong tutukan ang mental balance, moral life, sincerity, obedience to church authority, willingness to practice faith in the normal way. Yan, no? Sa ato pa, usa sa mga kining ilhanan nato mahigala kung tinuod ba gyud kining gikataho nga milagro, dili ba? Pinaagi, number 1 is ato nga susihon, no, ang personal quality sa tao nga nag-ingon nga dunay milagro nga nahitabo. Nya usa jud sa atong tutukan mao ang panghuna-huna, no, mental balance. Ikaduha, ang moral life nga anang tawhana, no. Basin kung naay problema gamay sa iyang morality, no, dunay duha ka buok asawa, no, o dunay problema kabahin sa morality, o panalitan dunay mga pinaangka. So mura og questionable na siya nya sincerity, pagkamatinud-anon. Unya, obedience to church authority. Mutuman ba siya sa sugo sa kana mga kadagkuan sa simbahan, no? Doon na ba siya by obedience to church authority? Unya, willing ba siya o hingpit ba siya nga mo bansayon ang iyang pagtuo diha sa normal nga paagi. Ayan, no? Sa ato pa medyo po dako gid po diang tanawonon. No? Unya, number 2, evaluation of the content of the revelation themselves, no? Sa ato patanahon po nato ang mga ang kanang gitawag natong milagro, kung dili ba dagway ni sa we are to find out that do not disagree with the faith and morals of the church. Nabasin kung ang mga pagkanabitang mga pagtulunan nga atong makutlo gikan na ang mao nga milagro supak sa kaubuton sa simbahan, no, morals of the church, and freedom from theological errors. Ato pa, walay mga pagtulunan nga supak sa pagtulunan nga gitudlong sa simbahan. Klaro ba? Panalitan, moingon sila nga moingon ang milagro, kung palitan moingon panalitan o nagmilagro Santo Niño, nya moingon nga ayaw na mong panimba. Kana mo dili gina tinuod na, no? Katong mga nag-ipon-ipon ra nga mga walay kasal, okay ra na, kana dili na Ginoon tinuod ako nang milagruhan na murag duna na siya gitawag natong theological error. Sa ato pa may puruhan nga murag di dagay ni tinuod, no? Di kay murag dili gud dagay na tinuod kay diliman kang nanudlo nga ayaw na mong panimba, nya baka miingon nga biyai inyong asawa. Muingon ang mga asawa nang dili na milagro, ang naman ang style nga pabiyaan naman hinuon may mga asawa. Murag discussion noon. And number 3, the revelation result in healthy devotion and spiritual fruits of people's lives, no? Sa to pa ang milagro maoy makahimo, no, nga mahimo nga healthy o maayo ang debosyon o ang espirituhanon nga pagtulunan diha mismo sa kinabuhi sa tao, no? Greater prayer, greater conversion of the heart, and works of charity that result. Ano? Sa ito pa, murag ingon-ingon gini ana di ano, dili di ay ingon nga ang atong kuhaag base kung tinuod pwede gay nagdili mao ang mismo yung milagro, dili ang mismong gimilagruhan ug ang resulta sa milagro. Ayan, no? Kaya kung panalitan ang mga tao dili na noon manimbag simbahan kay kining adto na lang sila magyampungan sa milagro, di na naman. Okay? Klaro? Hala, no? So padayon kita sa ato ang mga pangutana. Lain pangutana mahigala, no? Is fortune telling a sin if it's just for fun? Sa ato pa kana bitang mga unsa ngalan ana panagna kana bang unsa ngalan ana manghuhula, manalagna ba? Sala ba na kung pananglitan lingaw-lingaw ra ba? Ingon ni ana, no? O pananglitan kanang horoscope ingon ni ana. By the way, ang tubag ni ana, is it a sin? Ang tubag ni ana, yes, it is a sin against the first commandment. Reason, the premise of fortune telling is to divine the future from a source other than God. Since God alone knows the future, even the angels and the devil can only guess. Fortune telling blasphemes the providence of God and is vulnerable to
economic interference. The church forbids such activities. Ayan, no? Sa ito pa ka na bitang magpulupanag na. Kanang daghang kes mga luwa, Quiapo. Daghan pa na din na nga magpulupanag na and then mga yung kwarta. Ayan. It is asin sala day na, no? Against the first commandment. Do shalt not have strange God before me. Dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako. Okay, klaro. So katong mga mahilig na ng mga pulo pahimalad, ayan na. Bisan pag lingaw-lingaw ra, dili na sa madala. Ayaw na lamang na ha. Klaro, nahala na ato sang abrihon ni Pamihigala. Haron mo mukayang haya. Kung mo gining gisirahan ganina kay nag-andar magutong generator sa akong silingan. So muna nga akong gisirahan por lamang ang kuan kay medyo man hindi na ta magdungog. Okay. Nahala no, padayon ta mga higala sa tuwa nga mga buhaton ni ining kamudtuhon ug ari na ta mga higala sa gitawag na to og laing pangutana. Katapusan na lang ni. Kining mga white lies, padre. Aya, kana bitang mga pulo pamakak pud ginagmay ba? Makasala bata ana, padre? Ang tubag niya na white lies, permissible lies as long as would not hurt people or break the law. O pwede ra ng mga gitawag na to mga white lies basta dili lang makapasakit sa tao o baka makasupak sa balaod. No, klaro ba? Sa ato pa kung medyo makasakit na sa mga tao, pandita nagbakak-baka ka kay namatay ang imuhang parehas ang style nga mga bata ba nga mo absent kay namatay ang lolo. Muingon ang mga maestra nga. Kapila man din mamatay na imong lolo dong. Ingon po ang bata. Daghan man kong lolo. Ingon na ana, no, makadaot naman ang tao. Ngayon na, parehas bata nga, tago lo, kina akong maestra. Yung ano man, tago, di ko nga ato din ang abi-abihon dire sa ato ang panimalay. Adi, manggod kay itong usang simana nga ni-absent ko, niingon bago ko nga, ni-absent ko, ma'am, kaya namatay akong lolo. Tago lo. Nabuwang mo ni apuhan ng nahimo na manoon tayo ng TNT. Mura naman noon tayo ni migrants, illegal migrants dito. Illegal alien dito sa Amerika. Mga pataguon naman noon tayo mo. Nala, no? So, white lies are permissible as long as would not hurt people or break the law. Okay na. Okay na ba din akong purma? Ayan. Okay naman na. Basta walay lain. Inimutana ni mo ba? Okay na ba niya akong purmada, pre? Okay na pre. Basta walay lain. Pero din na lang kung nakita ko ito mga higala ha. Adlaw karon nga Martes, no? Pizza 4 na kini sa bulan sa Enero tug 2025 ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Maayong budto na kanatong tanan. Daghang salamat sa inyong papakiguban.